Kining endurance challenge nakadugang no nakahatag og dugang peligro sa atong public dinhi sa probinsya sa Bukidnon og tungod nini wala daw kini luna para sa kalsada. Kay lagi endurance challenge pero matud pa sa PNP nahimo na kini nga racing. So moto nga usa sana although wala pa ta kay kanina ato lang sang gipatawag o gidungog ang tanan mga ahensya. Nakita sab nato nga ang Malaybalay City sila na ang nakapalabang og usa ka ordinansa nga gidili na kining mga endurance challenge sa siyudad sa Malaybalay. Og nagsunod niini ang siyudad sa Valencia og ang munisipyo sa Lantapan. Og dako ang posibilidad nga magpalabang usab ang provincial government ang sangguniang panlalawigan og usa ka ordinansa nga idili na kini sa tibuok lalawigan sa Bukidnon. Pero wala pa kita dinha kay sa kaganiha lagi more of fact finding hearing kato tungod kay gusto nato may baw-an unsa na ang nahitabo. Niha giapil na namo sa session ang tulo ka resolusyon. Una gi-author kini ni board member Hollis Monsanto, palabang siya usa ka resolusyon nga gikundina ang maong Boss Ironman Motorcycle Challenge 2026 kay lagi sa panghitabo nga na iangat dinhi sa atong lalawigan sa Bukidnon. Og dayon gipalabang usab nako ang duha ka resolusyon. Una nga ipadayon ang pagpasaka og kaso no batok sa aning mga riders no nga na-involved niadtong crashes dinhi sa probinsya sa Bukidnon og kriminal nga kaso kini kay nanamay matud pa sa pulis nag-ariglo man ang mga biktima o ang katong mga rider. Pero wala ka na nagpasabot nga dili na sila criminally liable. So mo din kato gipasa namo kaganiha nga gihangyo ang PNP nga ipadayon gyud ang criminal cases batok nianing mga rider o sa organizer. Ikaduhang resolusyon mo katong paghangyo sa tanan local chief executive sa mga munisipyo sa Talakag, Lantapan, Maramag, Don Carlos, Kitaw-Taw, Dangkagan, Kibawi ug Damulog, lakip ang siyudad sa Valencia nga ilang i-release ang ilang CCTV footages ngadto sa PNP o sa LTO niadtong February 1, 2026 aron makita sa PNP o sa LTO ang mga traffic violations ni aning mga nag-participate sa Boss Ironman Challenge.